A few moments later. Linaw, maanaon nining balay, sa tanang nagpuyo din niya ang pamilya nga mo gamit ninyo. Tubag, manaw sa kanimo. Manausab kanimo. Ginutlog ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon bisan diin balaya kamo moabot unaha ninyo ang pag-ingon ang panagdait maniya sa balaya. Kung dito may nagpuyo nga mahigmaw sa pagdait, ibilin kaniya ang inyong Panginoon sa pagdait. Kung wala ang inyong Panginoon sa pagdait, mubalik ka kanina. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. panalangin alang ining bagong balay, labi na sa pamilya nga mapuyo din. Pagampo kita, duol Ginoo, bani ang imong mga alagad nga mapuyo nining maong bagong balay. Sila nga nangayupo sa imong kanan samtang sila ni sa sulod. May ilang kauban samtang sila sa gawas ug may ilang dinapit na biabiyon sila pagpamaudi. Ug sa katapusang panahon dawata sila sa langitong tulinganan nga imong giandang alang kanila dito sa balay sa diin ikaw nagapuyo hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-ampo kita nga mahulog lang diwalian sumala sa tulog sa akong ni Jesus kitang tanan na mahanamo. Amahan namo ang ka sa mga pagdaigon ang imong ngalan. Pagod ka namo ang imong ginharian. Tuman ang pagbuot kini sa mayon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Sa iyo kami sa among mga sala. Noon nagpasalamat kami sa masala ka namo. Dili mo kami tuyan sa panulay. Wala sa sa pan. Una ko sila sa ang ginuwanakan mo. Blahan ikaw sa mga bahay ng tanan, blahan sa bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayon. Amen. Ino ka sa grasya, ang ginuwanakan mo. Blahan ikaw sa mga bahay ng tanan, blahan sa aming buhay. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayon. Kasi gamay na napuno ka sa grasya ng Diyos sa mga kanin. Bulang ikaw sa babae tanan o bulang sa tiyan mo si Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayon. Sinudan karon sa gapon sa mga katuligan nga tanan. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Nausab kanimo. May kanyang Diyos o makagaw sa kanan ng mahal ng anak ng Espiritu Santo. Amen. Congrats, nindot nga balay. Thank you. Thank you. Thank you. Ilang altar naroon din eh. Okay. Balik ka niyo kayo, Father. Sila, Buti silang tagbalay. best friend,